Boss, asa kay ning Naga, boss? Ha? Naga. Naga? Oh. Siyudad sa Naga? Naga. Isla di ba nga to? Dito lang ko dito mga pila ka oras. Di na ako sa oras ko. Boss, pasensya kay boss kay di mo ko taga diri na. Oo. Gikan ko ganang balamban ba? O di na kabok. Isla nyo ba nga? Boss, pwede makahangyo ni Madam kag 5 pesos. Bayad na nako kaon. Okay ra? Singko lang ha. Ah, Jis man eh, singko lang. Kana lang. Ha? Kana lang kay magkuha pa ko sa kong tangkal. Ari sa diri. Boss, kay butan kay kana ko ipalipay nimo. Ga-vlog ra bitaw. Boss, ipabili nimo pagabutan na ako ihatag nimo. Tungod siya mo gabutan oh. 1 2 3 4 5. Ako na po na ginintos. Salamat ha. Salamat kayo. Asa ka trabaho? O dili mangarga ko dili. Ah, taga-Asam rin ka. Lagtang. Patay na akong asawa. Ah, so gyud na karon. Pila ka anak nimo? Walo. Wala dagan na gud. Mga apo ganit na naman ko yung sana masakiton. Wala ako Mo ba? ibuhi. Luya nimo. So, unsa na may panginabuhi nimo ron? Drive ka ng tangkal-tangkal. Aw, kana sige sige. Mangarga mingar. Kisa nga nimo boss. Joel. Joel, pabili nimo pagabitan ng boss Joel. Joel Molina. Boss, ampo na das gina-offer mo nga Ay, salamat. may taglawas ha. Salamat. Di ba amping? Ha? Gege, amping ha. Sao? Boss Joel ha. Sa asa man na sa TikTok sa Sa Facebook na kay Facebook. nasa akong cellphone. Oh. Okay. Boss, butan na nimo boss imo jo kitagaan ba nga naman. Dili na 5 pesos lang.